Hello guys, welcome to my Yeyyy. Hello guys, welcome to my Yeyyy. At ngayon ay matumi guys sa asa ta mo adto ga sa asa ta mo adto? INITAO. Yes, INITAO iya ang hometown. Bye guys, see you later. Gabi na day karon sa oras, time check sa imong phone ga. Di ba hinana ulit sila mag-vlog. Bye. See you later. Hey. Gyud. So guys, nakamig hero na guys. Love. Lockers, cars. Hello guys, good morning. Mao pa akong pagmata og wala na ko ka-update gabi kay gikapoy kay kus biyahe, nakatulogan ko og biyahe sa mga rata siya ang update. Dayon mga ligo niyon niya og dagat. Yay. Ikaw, balik yung layon. Dalag sinsilyote. Ako nang maigi. Bati ka kog no. Bahala ka. Ako nang may idea. Hello guys, manamig pangaligo sa dagat og lagom na putag maayo ani. Okay ra kay daghan man sad ni. Kumbaga